Hello mga kulungo, for today's video mukhaon ko butong nag-crave ko pero si Ili akong gipakatkat og si Borno akong ipabuak lisod pod ako agong kalubin so ako ray mo inom og sabaw og mukhaon og butong ala kasi nag-crave ko bagikaon gutom ko kay way snack sa balay oy giatay so asyendera man ko asyendero dako man ko kalubinan so ano lang ka simple day mga untag butong kasi gusto ko magpabuko salad ko kay diri butong sa mua so bayad lang tag 50 ang buok. Kadugoy na akong usap murag di man humok. Oy murag di man ibutong oy ungol man siguro ni. Wala mo ba na kung unsa nang ungol kanang ungol ba kanang ginatawag nato og kanang padung na malubi ba kanang kuprason. Gahi gyud siya day nalukak ko abi nagbutong pero tamis kisag sabaw Super murag asukaran. Murag di naka-advantage sa probinsya no kay kung taga probinsya ka ba kanang nabitaw kay kalubinan or miski wa ka kalubinan gol kanang nalang kini turok sa inyong tugkaran mga tulo kalubi. Makakaon ka ba no basta day kog bunga. Disclaimer basi nagtuo mo inyo ning lubiha sa inyong kalubinan pag sure mo di kay sa mo ay part banda na magikuha.